kaning kuan kaning kang tikyo kani kuan man na iya ha 3,000 din kaning kang kuan masyang 2,000 aw si tikyo kung butaran ki dako man 3,000 niya kang masyang 2,000 aw nauwa si masyang nauwa. Warning! Huwag seryosoan, kasi hindi ka seryoso. Matay. Lisana nang katupaw oh. Sus, daganig kay buslit ba? Unsa nang tao na ay. Puki kwarta ka repero eh. Dami na kay ilisdag sin ba? Dugay puki hatag ning kagawad, hapit ng eleksyon. Ah, ako yung tagaan kwarta dawat diri sa kapalit ko ning kuano. Yung sin kay ako po yung butaran kay alang mabutar tarang di ka dili katabang sa tuwa. Sana pan eh dagkay kay buslot ba kay karepera ni May buntag din ha. uy Buy, mangbuntag po basta nalagi ka buy, ni alagi ko lagi kay kabalo baya kahanga nagkaduol na ang eleksyon na alagi ko'y budget lagi nga para nimo. aw mao ba masyang nya pila man pud na Isa ni kalibot buy. aw salamat ki masyang nga kay sus makapalit na jud ko ning sinang akong balay ba kay parte yung gubaa Mati, buy basta sayo lang dyan kong kalimti. Tagaan tagyo kang budget. Sa kalibo ko. salamat yan ya pero pwede dungagan na magis kalibo siya O bay, padugangan ni mo sa kalibo. ay rin kablaga na masyang di kita kakalintan Ano dyan kong kalimtan? Dyan kong kalimti. O sige, 2,000 na lang. salamat kay madam Maki makapalit na jud ko ni Santay, inambiruan dyan kong butang. Number 1 lang kita lagi. Kaling ko ng eleksyon. Sige, ato lang ko kayo na apak ato ko dito. Salamat kini masya nga. Oh, salamat Salamat Tikboy. kayo. Ating lamias 2,000 oy. Puunyag mabutar guru ko niya. Tuo guru niyan. Mabutar ko niya ba? Sus, katong naunga pating korkota. Butaran, bahala ko ng matay kag ginukon ako. Uwak si masyang. Uwak. Karon na nagkikwarta ng panghatag sa mga butante. Pero anam-anam mo na ko ni ako siguro ani nga kwarta nako. Kato si Paritik Boy kay kapalo jud ko mudawat ito si kwarta. Yin akong dako-dako niya kay dakan Islam nga pamilya. Siguro gin ako ng mga dako-dako pamilya kay para mudaog ko sa pagkakagawan sa eleksyon na yun. Ako sulayag atos Paritik Boy. Ako si Pakitpos kwarta. Wala. At tarik ko kay maniguro. Uy, Paritik Boy! Uy! Naata ko'y tuyo ni mo ba? Ah, ang sama! Nalagi ko diri lagi kay na ako'y importante kay nga tuyo nimo kabalo biya ka nga hapit na ba yung eleksyon nimo. Na ako'y budget nga para nimo. Aw mao ba? Nya pila man pud na ko. Hinaw gidala nga budget para tikboy. 3,000 ni siya pero ayaw ba ko kalimti karong eleksyon na kabalo biya ka nga hapit na ba yung eleksyon biya gyud. Ayaw ko kalimti gyud. Aw mao ba? Sama ayo dili ka kalimtan lagi. Oh, manay pud ayaw jud ko ano dili. Palubi ako ko nga. Palubi ako nimo gyud nga. Ikaw na bahala sa mga mo mga ako ba sa pamilya mo. Sa man. Bismillah. Salamat kay. Palugog nga pala pre. Bismillah gina siya pre. Bismillah pre. Bismillah. Salamat kay pre. Karong eleksyon na. Ayaw dili ti haong. Salamat ako manghinaw jud ko nga. Makadaog ko karong eleksyon. Ay kablak ko. Sige pre nya pre. Dito ko magdugo pre. Sige salamat kay pre. Puro to kun tayo puro. Sige pre. Salamat kay pre. Salamat kay Pripod! Kwarta na naman! Sa! Dua! Tulo! 3,000 yun! Dapat yun kamasyang! Ilam ni kamasyang! Isa! Dua! Sus! 5 tanan! Tay lamia! Sus bro! Kaning kuan, kaning kang tikyo kani, kuan man na iya ha 3,000 din, kaning kang kuan masyang 2,000 aw! Si tikyo kung butaran ki dako man 3,000 niya kang masyang 2,000 aw! Nauwa si masyang! Nauwa si masyang! Nauwa si masyang! Uy! Yo. Ah, biskot lang. Go! Boy, ni alagi ko kay hapit na ang eleksyon na alagi kay budget nako. Go! 3 si masyang!
Uwat si Masyang to ugurnyag. Uwat si Masyang. Nos, ayo.